Jam, naku istorya nimo ay saba-saba ha. Sabaan ra ba kay ka? Dili ra ba ka masiktuan kay saba kay ka? Naku istorya nimo, bahay ni Manny Pacquiao ba? Unsa may kasulti nimo na ingon niya kaliwat sa Spanish? Unsa ikasulti nimo ana? Ato-ato lang niya ay saba-saba ha. Sikreto lang nato niya ay bantay mo saba-saba ka. Unsa ikasulti nimo? Pag Jordi, uy, ako magani nga manyo. Ko ha? Manyo, Magno, na ami tindahan nga apelido namo na tindahan sa Spain mismo, na ami papel sa among origins from Spain. Di man gani kong ingon nga Spanish akong origins. Nga Spanish Chinese ang mga mangkaw unya Spanish ang mga Magno. Pag Jordi bayot uy. Klaro man kayo sad. Klaro man sad kayo na kuan ka half Spanish, half Chinese. O tanaway mong naong marag Mongolian. Ya, napod yung may tindahan sa Spain, mamay ka ng hambog. Klaro kayo eh. Di lang ka hambugira. Di lang. Ay lang saba-saba. Di man ka hambugira good. O, ay lang saba-saba ana. Ataya dyan ni Manny Pacquiao eh. Pero unsa may kasulti nimo ni Manny Pacquiao, tinuod yun sa half Spanish dyan eh. Tinuod yun eh. Unsa may kasulti nimo? Tinuod yun? Uy, pag sure diya sis, uy, half Spanish bread siguro kay panadiro ka sa una bago ka na boxer. Pero nang hambog mangod siya, nang hambog mangod siya, Jam, nang hambog siya ba, na half Spanish siya, no? Spanish origin nilang kaliwat. Mao na ilang panghambog, Spanish origin ilang kaliwat. So, ikaw, di man ka hambugira good. Di man ka hambugira, wa man ka nang hinambog na kay tindahan dito sa Spain, wa man ka nang hinambog, di ba? Wala ka nang hinambog. Wala, di man ka hambugira, pero siya, giangkon man gud niya good na Spanish iyang kaliwat. Niangkon siya ba? Mao na diha. Ikaw wa ka niangkon pero siya niangkon man. So kinsay hambugiran ninyo? Kinsay hambugiran ninyong duha? Di ba? Pero ako naman sa ko'y kaliwat Spanish. Spanish man sa akong lulog lula. Sa kasulti nimo. Ay lagi pagpakauaw ba?